Sulti. Asyhadu an la ilaha illallah. Ang tanang pagdaig, pagpasalamat. Ingat ko lamang sa itong trabaho magbubuhat. Ang pangalan niya Allah. Kalina o grasya, may sa iyang ulahing propeta. Pagkaman ni Abraham, ni Moses, David, Solomon, o Jesus. Ang last niya na si propeta Muhammad. Karon, amo lang ko pa abot sa inyo ang mensahe sa tanang propeta. Okay. Masabdan ninyo kung sa ng Islam. Kung sa ng Islam, kung sa po ng Muslim, kinsa po ng iyangbuan sa mga Muslim. Ang Islam, kulong ni siya nga Arabic, na ang buot pasabutin, ang gigikanan ini is salam. Islam, dito gikan ang Islam sa kulong nga salam. Ang buot salam, di ba may mga mga Muslim, assalamu alaikum. Ang kalinaw, muna ang kalinaw. Sumunod na gigikanan sa Islam, kalinaw. Ang bunga niya, Islam. So, ang Islam, pasabutin sa Islamiko nga meaning is pagtuman, pagsurrender sa kabubuto sa Ginoo. Na kini siya pasabutin palaot sa Ginoo. Nya gusto sa Ginoo nga sundon. Mana way of life, pamaagi sa Ginoo, balaod sa Ginoo. Nga kinahanglan nimo sundon. Sa Arabic na siya Islam. Sa English pa that kay ang Islam mo kung atong i-translate o English. Dili walay translation ang sarap pud ka meaning usa ka pulong taas pre ni. Ang in-English ning Islam way of life. Pamaagi pagpanginabuhi subay sa kabubot o sa Ginoo. Sa Arabic na Islam. So nindot kayo ang gusto na sa Ginoo nga unsa iyang balaod imong sundon. Ug ang unang i-apply na unang libuhat na si Adan. Ilang Adan? Iba Adan. Unang ingon ng Ginoo, pwede mo kauntanan. Ayaw lang ng usa. Kana siya balaod to. Balaod sa Ginoo. Titagaan ni Allah si ibang si Adan o balaod sa Arabic na Islam. Ako di kauntanan ayaw lang ng usa. So sila di ay naguna na og Islam. Dili dihang Islam panahon lang karon. Kundi sa una pa. Duunan na sila relihiyon. Pamaagi pagpanginabuhi subay sa kabutos Ginoo. Di pagkauman na niabot dayon si Noah. Mao gihapon ang subos Ginoo. O Noah, isulis mo sa imong gisakupan. Na wala laing simbahon kundi ang binura ang nagbuhat ni inyo. Amo kay isang no, wala nito ko man. Kung dili pila ka tawo lang ang nito kay Noah. Nya ningon ang Ginoo, ningon si Noah na gagahit yung ulo. Kung sino gisimba ang mga Diyos-Diyosan, mga kahoy, mga kung hindi sila rin naghihimo, hindi nalilok, hindi lang simbahon. O pila may istorya, ni sumbong na si Noah kay sa Ginoo, dali na natabang. Mga ito ni mga Ginoo, sige, maghimo o pagka, adto imutang sa bukid, imuha dito, niya ikaw man, tawag ka sila, nakasakyon. Kaya kung dili mo sakay, lunok, maluwan. Pagsuway ito sa Ginoo, ang mutuo kay Noah, luwas. Ang di mutuo, lunok. Pagsuway ito siya, nga naman, di sa may nakasasakto mo na una na maghimo barko tuwas bukid. Kung sa may ang normal na una-una, ito dagat. So dinhi makita ang pagsuway. Kung sa man, makita kung to kas Ginoo.
Mingon talaga yung mga tao na ano. Kung ano na sinuha, buka na yun, hindi mo barko to askuan. Okay. O, pagsuray na Ginoo. Kung ito kaninuwa, ba't pasabot na to ang Ginoo. Kaya ang isang niyaw ni Nuwa, kulong sa Ginoo. Wala nito gawa sa uban gamay ra kayo. Ang mananap, ingon ang Ginoo, mananap, saka mo dito, ingon ang ganang na sinuwa, saka mo sa akong hindi mo. Kung sa ka isolya, saka ang mga mananap. Pares-pares. Oh, pero ang tao, dahil kayo pa ang mga mananap. Isa ka na. Kung sa istorya, ito una yun. Pagkahuman, antod bilang mga katuwigan, iabot ang mga ubang mga propeta, kung sa mga ilahang, kung sa ilahang religion. Sarap, Islam. Pili ko tuloy ko. Sili po na again, dili ko Pentecostal. Ngaman, wa pa may ilihana, wa pa yung mga Pentecostal yan to. Usara, Islam. Kung sa Islam, pamaagi, pagpabinabuhi, subay sa kalugutan mo sa Diyos. Wala taghihimo sa Ginoo, ang ipasagdan, hihimo sa Ginoo, bahala mo sa buhay mo. Hindi, yung tagaan, nagbalaod, wala ka ng Islam. Ang Islam, kada propeta na dito unsay balaod. So kada propeta balaod padang Ginoo mga sugo hangtod ni abot kay Moises. Doon na po'y Islam po sila. Pero lain ang ilahang balaod. Kay kada propeta lain man ang balaod. Pero usay sugo sa simbahon ang naginusara ang Ginoo o mutuo sa anang propeta kinsay ipada. Abot kay Hesus. Pag abot kay Hesus, mao pud ang sugo ni Hesus, ingon na siya Hesus. Inna Allaha wa Rabbi wa Rabbukum fa'budu hada siratun mustaqim. Sa pagkatinuod, ang akong Ginoo si Allah. Inna Allaha wa Rabbi, si Allah may akong Ginoo. Wa Rabbukum, inyo kong Ginoo. Fa'budu, simbahan ninyo siya. Wala may si Hesus na simbaha ko. Wala. Fa'budu, simbahan ninyo siya. Hada siratong mustaqim mo ni tulid nga dalan. Sabay mo na apod. O Israel, Shama Israelo Adonai, Elohayno Adonai ikat. O Israel, pakinggan ninyo ang inyong Ginoo, gakong Ginoo, o Sara, dili tulo usa, wala nga na. Pag usa yun. Pero karon, lingon lain man. So kuwahig sa tulo ni Jesus. Yung si Jesus, sarap. Ang ihalit ko sa natulo. Murang kape. 3 in 1. Wala tulo si Jesus na. O Israel, ang inyong Jesus, ako Jesus, sarap. Mana ito. Oh, ingon si Jesus, ako'y gipadala sa nawawalang tupa sa bayan ng Israel. So si Jesus di ay gipadala sa Israel. Dili mo kalibutan. Dito ra ang iyahang sakop sa iyahang pagkapropeta dito ra sa Israel. Wala lamang tibuok kalibutan. Halimbawa, na taga Pilipino ka, unya tuhuan nimo si Jesus, sundon nimo si Jesus, dili pwede. Unya wala na pud ang time ni Jesus humana. Pagkaabot ni Propeta Muhammad, bugto ang iyahang ginsagupan na panahon. Pero ang iyahang mensahe para dito sa nawawalang tupa sa bayan ng Israel. Pag-abot ni gawa ni Jesus, 570 years niabot si Propeta Muhammad. Bugto ang time ni Jesus. Dito ra kutob. Ngaman, naana ko ilaing ipada si Propeta Muhammad. Ingon ang Ginoo, O Muhammad, wa marsalnaka ila rahmatul lil alamin. O ikaw Muhammad, ikaw na usa bang akong gipadala lahi sa mga nauna kanimo. Kaya ang nauna kanimo dito ra sa mga specific nga lugar. Dito sa kay Moises sa Ehipto, kay Jesus sa Israel. O ikaw Muhammad, ay buo kalibutan. Wama arsalnaka ila rahmatul lil alamin. Isip kaluoy sa tibuok kalibutan, padala ko ikaw. Kung sa may mensahe, usa ra gyapon.
pagsimba sa tinuod na Diyos na nag-iisang tinuod. La ilaha illallah. Walay laing Diyos kundi si Allah. So, mo ni tundo sa tanang mga propeta ang pagsimba sa iginusarang Diyos. Mo ni Islam. So, ang Islam di dili bagong relihiyon. Mo ni relihiyon sa tanang mga propeta. Ingon ni Ginoo, inna dina indallahi Islam, sa pagkatinuod ang akong relihiyon ihatag sa katawhan Islam. Dili kunagin, dili INC, dili kibuloy, dili datindaan, dili sa mga sini Jehovah, kung sa padihang Mormons, dili usa na. Kung doon na magani lang ini ko na Ginoo. Pagka last ni Propeta Muhammad after 20 years sa iyang pagkapropeta. Iyang pagkapropeta niya ang span sa iyang pagkapropeta 20 years. Pagkahuman sa 20 diri sa last na tuig ningon si Allah o Muhammad, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam madina. O Muhammad, karong adlaw ako nang gihingpit, ikumpleto na sa inyo ang inyong relihiyon. So diri na niya kumpleto. So as si Propeta Muhammad di ay ang iyang pagka-propeta, diha niya gikumpleto ang Islam. Dili pagsugod, kundi pagkumpleto. So sa una may mga Islam gikan kay Adan hangtod kay Propeta Muhammad, pag-abot sa iya diha na gikumpleto. Dili pwede kumpletohon sa kay Jesus nga naman. Ang iyang scope diri naman sa nawawalang tupa, dili pwede kumpletohon. Nga man, naapay ubang mga tao na gawa sa anak. Mano yung pada si Muhammad para sa tibuok kalibutan. Lingong gani si Jesus na daghan punta kung isulti ninyo, lingong si Jesus. Pero dili ninyo makuha karon. Pero ang maabot pagkahuman ko, iyang isulti ang tanan. Mao na si Propeta Muhammad. Diri niya gisulti ang tanan. Kuha ng Quran, kumpleto niyang Quran. Ingon ang Ginoo, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam madina. So iyan ang gikumpleto ang iyang relihiyong Islam. Unya nagpasilaan siya. Wa ma yabtaghi ghayra al-Islam dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal kafirin. O Muhammad, ikumpleto na nako ha. Kinsa man ang mangita og laing relihiyon, sorry na dili na ko dawaton. Naman, mo na ni akong gihatag buot di ka. Nabito sa mga namo nakasalangit pagdaygon imong ngalan, matuman ang imong pagbuot. So kung buingon ang Ginoo mo ni akong relihiyon, ayo pagtuman-tuman og imo ha. Naman, nanay akong gihatag ng mato pa magaglain. Maghimo pa mataglain, di ani akong gihimo na nakugunad kay Adan nga santod sa tumoy ni Propeta Muhammad ikumpleto nako. Iyang disilyuhan, Propeta padakag suwat. Sa una disilyuhan man maglaway. Ngaman, close na. So, kung sa pagsilyo, ingon ang Ginoo, wa may yabtaghi ghayra al-Islam din fala minhu wa huwa bil akhirati minal kafirin. Isa man ang ita og lain relihiyon, dili na po kabaton o sa pikas kinabuhi, mahiagom siya sa mga tao na napili. Sure ka karon kung imong dawaton ni. Nga naman, sure ka na kini imong sudlan dawaton sa Ginoo naman, siya nag-ingon. Pwede kang reklamo sa pikas kinabuhi. O Ginoo, atugag pilitan. Pag-araw ng paghukom, tingnan ka, ito kang impirno, pwede kang reklamo. Yaman, Ginoo, naabito ko sa Islam, na ang imong ingon, ano man. Ari ko sa Islam, dawaton ko. Kunya, dire, pag-abot na sa pikas kinabuhi, katong wala mo dawat at tutuskuan, nanidawat mo ko. Dire ka sa paraiso. Yaman, ang imong gisunod na relihiyon, Islam. So luwas ka. Sa Bible, wala relihiyon na giangkon si Allah. Wala niingon na baptist ang akong relihiyon. Wala ingon. INC ang akong relihiyon. Born again ang akong relihiyon. Wala makingon si Allah anak. Mga bitaw ng Bible.
diri sa Pilipinas, matod pa sa Security of Exchange Commission, dunay 3,000 kapin na mga relihiyon. Usaray libro, Bible. Pag-ilugay kinsa relihiyon sa Ginoo. Yaman, wala gitug-an diha na mo ang relihiyon. Di press Quran. Di ko lang Ginoo. Inna dinna indallahi Islam sa pagkatinoda nga kung relihiyon Islam wala ilain. Pero dire wala gihisgutan mga nang nag-ilugay. Pero dire presudlan nimo wa nang kay kung sa pamay wa magay choice. Wa kay pilian, mayo gibutang na duha ari lang mo dire. Pero sa Islam why wa tud kay choice, wa po kay kapilian, pasara. Sure ka nang mamili man ka na mao man gihatag sa Ginoo. Ginoo na kay balo siya asa ka ba dong mo na imong panulungan. Ang Islam way of life, dalan. Kung imo sundon dalan paingon sa buhay na walang hanggan. Mo nag-ingon Jesus, Juan 16:3. Mao ni ang kinabuhi dayon. Unsa? Makaila sila kanimo o Dios. Ug ako si Jesus. Sugo lamang tatong sa panahon niya. Pagabot ni Propeta Muhammad, og tuo kaniya, mo ni dalan. Og mapoy kaluwasan. Kinsa mo ko ning mo to Islam na Muslim na bunta. So dali ra ning Muslim. Break sa taga. Lain na pong dati. Nya i-reserve to yung mga pangutana. Awa kay pangutana sa Islam. Wala. Nasabdan mo? Pero man, Isuti, Ashhadu asyadu, an la la, ilaha ilaha, illallah illallah, wa ashhadu asyadu, anna ana, Muhammad Muhammad, abduhu wa rasuluh wa rasul, wa ashhadu asyadu, anna ana, Isa Isa, ibnu ibnu, Maryam Maryam, abduhu wa rasuluh. wa rasul. Ako nagasaksi Ako nagasaksi, na walay laing Diyos na wala na ang Diyos, nga ang ngayang simbahon nanay na simbahan, maulamang si Allah. maulamang si Allah. Ug ako usab nagasaksi Ug ako sa nagasaksi, na si Muhammad na si Muhammad, sugo sugo, o bulay po ni Allah. ulit ko ni Ug ako usab nagasaksi ako sa usab nakasaksi na si Jesus na si Jesus, anak ni Maria anak ni Maria, sugo sugo, o bulay po ni Allah. ug ulit ko ni Allah, Dili Diyos. Diyos, Allahu Allahu Akbar. Akbar, Si Allah Salah, mo'y pinakadakila. pinakadakila. Welcome to Islam. Allahu Akbar.